Cebuano ug Dubai-based fashion designer milanog ang pangan sa nasod sa UAE. Samtang sikat nga British driftwood sculptor mas gipiling mupuyo na dinhi sa Subo. Atong ibida ang ilang mga istorya pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Bisan asa ibutang ang mga Sugboanon, mupatigbabaw gayud ang kamaayo ilabi na kung talento ng hisgutan. Usa na niini ang Sugboanong fashion designer nga si Harvey Senet ang napiling grand winner sa usa sa labing sikat og inila nga fashion designing contest, ang Fashion Factor Season 3. Ang iyang winning entry nga Mendoza inspired ang nakadani sa mga hurado og tumatan-aw aron piliong mananaog. Gihalad ni Harvey ang iyang kadaugan sa mga tawo nga misuporta kaniya. I have a lot of friends who help me, so murag kato gyud ang nakaingon gyud ko nga murag ang kani nga ako mga friends kay tinuod gyud mutabang gyud sila nako kay naagid sila well to my mother because she's the first believer. Siya ang unang nituon ako, siya ang una akong fan, so para niya. Si Harvey lumag nga taga Midilian, probinsya sa Sugbo ug mitapos sa kurso nga fine art sa usa sa mga universidad dinhi sa Sugbo. Samtang gikan sa UK, usa ka sikat nga sculptor ang adunay kasing-kasing nga Sugboanon nga gipiling mopuyo na dinhi sa Sugbo. Siya si James Duran Webb, usa sa mga gikahinamang driftwood sculptor sa tibuok kalibutan. Gamit ang mga driftwood, makahimo siya og mga life-size sculpture sama sa kabayo, tanom, tao ug uban pa nga gibida na sa mga exhibit sa lain-laing nasod. Asoy niya nga usa sa labing dako nga exhibit nga iyang nahimo ang sa nasud sa Singapore Day nahimo na kining atraksyon. Sa pangutana kung nganong dinhi siya sa Subo nagpabilin. I love the vibrancy of the people. I love the optimism. When you ask for something, you very rarely get a no, we can't do that as an answer. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.